Inimposomos a liquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabotstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Hinigya po niyo bus nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Maoy pa dayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes, pizza 26 na. Buwan sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Atong klarohon pizza 26 naman upat na lang ka adlaw di ay June 30 na. Sa atong padayon nga countdown, upat ka adlaw na lang June 30 na. Mao na kana mga higala ang mando sa balaod nga mukanaog na si Cebu Governor Gwendolyn Garcia gikan diha sa Kapitolyo, sama sa pag-check-in sa hotel, atong pasidan-an nga June 30 alas 12 sa udto mo check out na. Wa na extension wa na extension. Pahinumduman na landaan nga pwede rang tabangan sa pagdaa sa iyang mga butang. Ato ning gihimong countdown, karong adlawan na lang ang opisina og ugma. Kanang weekend wa na nay opisina. Pizza 30 na apas sa buntag unsa pa ka iyang himuon. Ay karon ni anaman sad mga higalay. Porbida no, ang usa ka buwan nga nahabilin niya mga higala hantod karon upat na lang ka adlaw. Weekend pa gyud nang duha, Daghan gyud paghimo sa Governor Gwen nga medyo makapa muraog mo igking o mo inat ang kilay sa mga Subuanon. Karon danapod mga higalay mga statements nga nagkatinubagay sila ni Cebu Governor-elect Pambari 4 o kini si outgoing Governor Gwendolyn Garcia. Kay naunsang hitabo mga kagalaan nga niabot mga higala sa atensyon ni Bari 4 nga dunay mga government offices nga nag-abang diha sa Legislative Building. Straight to the point. Papahawaon na ni Gwen. Kanang puntuha may gala klarohon gyud na day. Kay ngano, importante man ang naa sa diha. Aron nga dunay access ang mga tao. Kanang una nga duha ni ato ning bukon ang maong pamahayag ni Pambari 4. Kay kining usa na tubag mangguin, iyan ang gitubag. Ang usa may wa. Sumpay anak niya, matud pa ni Pambari 4 nga gipapahawa ning mga government agencies dinha, national government agencies mga higala, kay si Gwen, iyang giandam daan kana sa Legislative Building, magpaduol siguro siya ngadto mahigala sa Legislative Building. Dool ba kani sa opisina ng Glen Soco, Kay tuaman dito mahigalang Vice Gobernador, iyamang kaalyado, no? Kini ni ang aron nga puhon, posible mahigalag himuon ba kasiyang konsultant day, doon na siya opisina diha sa Legislative Building. Pero nitubag na karon sa Gwen nga dili tinuod nga ana siya mag-opisina sa Legislative Building. Kay to ako no sa mag-opisina sa Mandawi, kay kana kunong sa Legislative Building, cheap ra kuno na. Ang iya kunong kumpanya, to ako no sa Oak Ridge sa Mandawi, kay social ang iyang opisina siguro dito. Kay kininyo sa Legislative Building, cheap ra. Karon buntaga tagaan tanig pagtagad mga kaigsunan sa atong pagmanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kaigalaan, ato sang tagaag pagtagad ay mga higala. Kay dunay sunog nga niigo kagahapon sa may Mananga dito sa Tabunok, Talisay. Nakaapekto kini sa 224 ka mga pamilya. Ang mga biktima kasamtangan nga gipabakwit karon sa Tabunok Gym. Atong tagag pagtagad unya sad mahigalan dugang update labot ini mao nga sunog. Straight to the point. O kunya, grabe pong pag-uwan-uwan kagahapon day Pilti mga baha gahapon mga kagalaan. So ato ning tagag pagtagad sa dandugang updates mga sukit ni Paminaw. Labot sa nahitabo nga mga pagbaha mga kagalaan. Straight to the point. Samtang sa kauluhan, Senate President Cheese Escudero mga sukit ni Paminaw na mahayag na nga mahimong i-junk ang impeachment case batok ni Vice Presidente Sara Duterte pinaagi sa majority vote sa Senate Impeachment Court. Straight to the point. Mao na niya akong giingon lagi mga higala.
Gidiscuss ko ng daan ninyo nga kanana ang 19 Congress wa na gyud time bisag unsaon pa. Wa na gyud. Kay ngano? Upat naman lang kaadlaw karon adlawa ugma nya ang prosecution day wa pa kahatag silang reply. So wala na, no? Wala na paglaom ang 19th Congress adto na sa 20th Congress. Nigabot sa 20th Congress, sila mo decide og naa pa ba sila jurisdiction og wa na. Pero man akong giingon, og mo decide sila nga naa sila jurisdiction, dunay na back up sa balaod gihapon, Og moingon sa wa na jurisdiction, back up by law gihapon na. Kay kini sa case of first impression man mga suking tigpaminaw. Unay klaro-klaro diha. So ang mo decide ang maglangkob unya sa Senate Impeachment Court. Unsaon man nila na karon. So ang voting ani simple majority lang. Kay lahi ang voting mga kaigsunan sa conviction, kay mas grabe-grabe mga conviction. Kung mo convict ka og usa ka impeachable official, kinahanglan kag 2/3 votes. Specified kana sa Constitution. No, sa to pa kung 24 ka mga senador kinahanglan kag 16 ka boto aron pagkonbikto sa usa ka impeachable official. Pero kung moingon tag mo decide sila sa mga rulings o uban pa, dili kinahanglan og 2/3 votes. So kinahanglan og 3 lang. So kung dunay 3 ka senador, atong ipon na kay simple majority man. Ang simple majority 1/2 plus 1. So ang 24 ka mga senador, ang 1/2 ana is 12. Plus 1, simple majority na daog na. So og makakuha 3 ka boto nga moingon nga padayon tas impeachment. Kay duna gyud jurisdiction ning maong impeachment court, ang 20th Congress di mapadayon gyud na. Pero moingon mahigalang Senado, wa na gyud jurisdiction. Kay ang giingon gyud sa atong rules nga kung mahuman ang usa ka kongreso, all transactions, all proceedings, all businesses nga gipahigayon sa unang kongreso wa na gyud. Human na. So good na punta. Straight to the point. Mo na giingon nga wa na, goodbye, wa na impeachment. Pero kung moingon mahigalang nga duna, ang gamiton po na nga kanana ang nga rules po moingon po nga continuing body ang Senate. Naat kanunay, dunay katarungan kanunay. Og moingon mahigalang impeachment court, ako mo respetar man gyud ko sa impeachment court. Kay sila man may dunay exclusive jurisdiction sa pag kinini ang hear mga higala ining impeachment. So kung moingon sila nga padayon ta sa impeachment kay dunay jurisdiction ta, makakuha og 13 ka boto, makakuha og 13 ka boto din padayon gyud ang impeachment. Ngano man tungod kay ang argument din lagi sa konang ingon continuing body man ang Senate. Unya dayon kini mga higala di man ni trial under Article 6 do man ni sa Article 11 kay accountability man so dunay katarungan pero maingong Senate wa na gyud di gikakuha 13 ka boto ang nakuha hinuon 13 nga mingon nga di mapadayon. Amo na ang argumento gamito na mingon po niya ang tanang businesses ang tanan gyud wa na humana. So new Congress na bago na pod sugod na pod kay kana magiingon all wa may giingon except wa may exemption diha wa man gyud except kung impeachment proceedings. Manang sultihan ta namong daan, ini atong evaluation may gala, klaro-klaro gyud ni. Bisig asa mo dapig ang atong pabuton gyud ang impeachment court. Sila'y makabuot ana, sila'y makabuto ana. In either decisions may gala, in either ruling, either moingon ang impeachment court naa or wa, pwede gyapon musaka nga to Supreme Court bisig kinsa mo ergabyado. Okay, so inana mo na mahitabo mahigala. Nagatanig pagtagad rumutaga sa banuban usab nining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. Israeli Ambassador to the Philippines, Alan Flus, ni hulagway nga nabalik na sa normal ang sitwasyon sa Israel, subay sa gibatuman nga ceasefire tali sa Israel ug Iran. Straight to the point. So nabalik na mahigala, no? Katong gihimong Trump mahigalab. Onya dayon na ingon na pag ceasefire mo, human mahigala bombahe mga sukin tig paminaw. Ala pagsabot mo, pag ceasefire mo. Ato na nagasinabot na makailan pag permiro mo raga gitaginot pa lang mga oras. Mura mga higalag mga bata nga gibuwag og sumbagay mukawhat pag sumbag kay Aniston. Kay ningon man si Trump mahigala 6 hours, within 12 hours, within 24 hours. Wa man niya ina nga karon ceasefire, karon dayon. Ingon man nga do na pay 6 hours, do na pay 12 hours agi daginot usa. Pagkahapon-hapon na nasuko si Trump, naminaw ng duha ka leader. Ingon na si Trump mahigala ako anak ko malipay ining Israel ug Iran, Bantay mo ron.
Tuan, nagkasnabot na mahigala. O sige, ceasefire, anong balik na tas normal. Straight to the point. Kay importante man manghigala nga mabalik sa normal kay apektado ta oy. Kitang Pilipinas, mga sukitig paminaw, tanawa. Ang presyo lang daas, gasolina, grabe gyud. Ngunay epekto mga sukitig paminaw. Pero muna akong giingon nga kining Israel, o sa ilang claim, o na sa Biblia sad, choosing people of God manghigala, ato na sa sigurong tagaan pod og kay gayunan tanawa ang mapa sa tibuok kalibutan, sila may gamay kay nga naso na ang katawhan sa Dios wa mangayog dakong yuta, gamay ra. Pero og inyong i-erase pa sa mapa, sa ako nang gingon i-erase kay mo man ni ang ilang objective ining uban nga i-erase sa mapa ang Israel. Ang uban gani dili mo to bisig ning Iran, di mo tuo nga ni exist ang Israel. Mao nang Hamas, di mo tuo. Manang ingos from the river to the sea, katong ni apil-apil og chant ana amot nagkasabot ba ka sila o sibot pasabot. Straight to the Pag point. apil gani mo rally gani ay lamo pagdadag placards nga labas sa kay nakadalang. Importante kasabot ka unsa may meaning gid aning atong dadang placards. From the river to the sea, ilang i-erase ang Israel, wa na Israel, nya mo lang akong giingon, kagamay na lang gyud nasod sa Israel, gilibutan pa ng mga kontra niya sa una, karon na amigo naman ang uban. Ang pangutanan nako musugot kang Ginoo ana nga ang iyang chosen people wa na gyud ilang place para nila. Ato nang sigutag dugang. Kini guban pa mga sutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong dughan. Sa kanunay DYHP #1.